Yo, para sa kalalasan, natadali ka ron, Apollo Sports Bar, Lerax vs. Brown, yo, ato bakpakan, no? Siyempre, daghang salamat sa tanang tao nga naadali ka ron, nigay naguros para nga kalihukan. Siyempre, daghang salamat DJ ECQ, Abek, siyempre, John Leo, Kimuri Vape Shop, WT Jewelry, siyempre sa itong tikpitik by Simon. O di natin dugayon, gikan magparto, make some noise for Brown. Yo, shoutouts Kalmara Clothing o BSK Battle League merch. Gikan paglasyon, liluan, make some noise for Lerax. Yeah, what up? Lel Yubek, Tro Maria, Francisco Grill nya. Mga taglamak bay. Shoutout. Barugi. Yeah, shoutouts to Maria, Lil Yubek. So nagsabot na sila, gipili ni Lerax, gamaw na si Brown. Tournament battle, Pianit Mastay, paminaw na to. Round 1, Brown. Yo, check! Karon makaamgo. Wasya ka mo pag-abot ko akong dakay bagyo. Huwag na bagyo. Check. Kaliko kasama po to sa pagtagak mo rigidangat na padipag. Nakikimamat ang panalamat sila na saag sa kong habitat. Nakikimamat ang panalamat. Maling sabi, atay ay. Bro, makijula ka na lang bro. Way sa madakla na. Bunal. Makijula mo bro nun. Ano mo? Oh, narido na nun. Yo. Kaling ko kasama po to sa pagtagak mo rigidangat na madibag. Lamat na panilmamat na madibag. Mamat na panasag sila. Nakikimamat na panalaman sila na saag sa habitat. Hoy. Hanggang kainit, ni mo magpasilaw. Malamdagan kas lyrics, si mong utok ni tao. Wa maikugog sikit, siyang libil pa ko ninaw. Way bili ang gipatumba ako, gihapong gidaw. Kanis Lerax, dininin ako kasalir. Puto nang kinabuhi, kay wala man sa'y karir. Magkatagrong dugo, umuawas pa sa baril. Saksiing mga bugo, kiunsa pagmasak akong bahin. Wow, nanakugan naman nam, kay puros mga banga. Do, walay arang-arang. Dako nga pagmahay mong matagamtaman kay kutob sa ni testing do natagamtanan pagmahay na. Natawa na ko. Tawa ko ng mga tira di nalalahi. Alisulahig tabok di ba kaihi. Piti ka sa kong ede kagasinati. Di ka musibak makatilaw kas makadali. O tamasay ka malobong brown di ka kapugong. O karon ka maharos ay nagkahibong. Kay hutong tamong tanan dire muragabong. Gaabugo pa ka brown ako palabong na. Kay hilaw imuhang bunga huy pagkabuang. Karon dire ako'y mukuhi sa mga gulang. Kay lahi og way sa mi bisag asa ibutang. Di ko maapula, di ko ninyo matabang. Kay ikaw galang para mahadlok masabdan. Di na ka makatikang, kay balik ng ang-ang. Ug di ka mo balik sa agi, diri ka makabsan. Anti malumaigo, dili na angay saitan. Aray. Balitok ning kini po. Yo, paminawa dyan Chisa. Sigunda nga, mabukbukan sa kumbalaha. Ums pa nga matupa ka, mahugra kag bang umatama. Ong lata na ungs banga, lagom raba ka. Og dapog halok salok. Huy, pahog barog, ako'y daog bara. Pangita og kauban kay kuwangon ra ka brad. Panitan og dauban, paundangon ti ka grab. Bisag unsaon paghunat, paunahon pagburak. Sukmago niya ding gabon, may bugaon ni kadrop. Kaligutanan sa kangilos tama. Apilon pa ang mga nagpanglingus dala. Kanirong nag-alirong pampalirong sa bala. Mapilo o balion, tanirong tanga. Linyahan nagkakusog, alangan magkahinay. Si karana ang bulok, asagon ni kalikay. Si kugis ko bugo, nga naman kay DDI. Maskin paganis pag multi, wala ka identify. Multi ba, kabukuan.
quest. Witness the fitness, the confident living. One hope, one Walay angay quest. diwasan kay nakabsan na ka. Ay napagtabi, ay napagtuga-tuga. Nahuman nati ka brown niya mo balos jud ka. Kabanaw ang dugo niya mo bangon jud ka. Matik matangay sa nagayon ako nga verso. Di ka makasakay sa kong biyaheng pa impyerno. Sa pagpanuway makapangyawas ka risgo. Hubag-hubagan maunang ikaw alis to alerto. Bye, isa nog baguhan ko mangwalis. Pahawa diha kay delikadog maligis. Madepress ang dili makagis. Ang tumong dito chest ikaw feeling nagkabeb patabugra. Di ka kagukod mapuno kas pangos. Dumpol ang pagkabaid maungwa katagos. Ug di nimo sa karang imuros ka maharos. Luhod sa tiilan niya sugdi nagpanguros. Witness the fitness, the confident living. Kada mo mato hapit ma-rhymes ha. Aray, lamay kay tabog-tabog yugan, tabyugan man oh. Batol manggod. Siyang nga song borderlines eh. Pwede mo prep walk. Kaligong kasapa. Yo, ay napaghandom. Paday. Ay napaghandom. Ay napaghandom. Ay napaghandom. Ay napaghandom. Ay napaghandom bra nga ma-champion ka. Di magkakahay pa mo freestyle magdaklon ba. Ako imong gitake nga test. Aw hagbong na gipadako kag tarong pagari kay patyon ra. Kay lawgan ra niyang crowd o katawanan. Way punches nga nadiga kay mabautanan. Hanggaw ka man tungod kay langyaw raman. Ako ang Ginoo diri oy isang yaw taman. Gapamay may diri kinsa nimoy gasugo ba. Kaalo ay migilara oy bugo ka. Pinasukol pa. Aw naydukol ah. Wa kay future diri oy maunghunong na. Di pa ba i-explain o kung saan ni kaalo. May ningi discipline pa experience sunog dakol. Di man ni saingani di pwedeng patakaan. Sa takal karon maligo maunay patakaran. Kinsay sunod. God bless Allah. Katulog. Ikatulong nga hugna karon mahugno. Bangagan ko nis ulo pataka nig panudlo makudlo. Ang imong madawat di lang to. Sunod nimong sulod migong pagkaton po dong dong dong. Mausan na ni bangga kasawa pagka makailaman lang baka sa kapila pagkagalang para padubli ang akong kahait bisag kapila sa ginsabay imong hidigasyan di ko mahala. Ay pagdaho maabtan bakas kahayag bisa-bisa hos di makina nga pagkaayag hupkas di mo karon ni mundo go atong ihanad limpyo pagkatrabaho balitaway nagpakatag. Wa kakasarang pagkapakakas kada rounds kada buto na hayang wa kalaho sa mga tira ni mong alang-alang kay ni bugos man og palag awa abo malamang. Yeah. Tournament battle. Sa dua, tulo. Ikaw upat ani. Undo ni. Yo, Lerax versus Brown, pakpakaw na itong balik ko. Yo, para sa kalunasan, patakaran, Piyait Masday Tournament. So, ang gipili sa judge, 5-0 para kang Brown. Shoutout Glenn karon pa naabot aray basa ko pa guys school. Yo, round 1, Brown, round 2, Brown, round 3, Brown. Sa pika sa si Lerax, okay po siya, pero moto, Brown. Love, peace. Hello G1 again, Retinious Music Production. Ang yatag dari kang Brown. Round 1 is na-stutter siya. Ibalik niya ba yatag to na kong round kang Lerax ito. And then round 2, round 3.
One ang Lerax nga, 2-3 ang Brown. Limpyo mang ni Lerax nga, mas nindot ang punto ni Brown sa 2-3 na. Agad siya ng angle na naigo ba. Boton ako si Brown. Base na ako sa performance sa karga yun. Grabe. Unique Laos. Round 1, nabutaran ako si Brown. Bisag na sila slip ups duha pero mas ganahan ko kang Brown. Round 2, tupong-tupong na sila pero nindot kay kuan si Brown kanang mga multi niya. Round 3, props jud ni Brown kay wala jud siya na distract bisag sige nagpan-distract sa Lerax pero props sa Lerax kay wa siya nagpabata sa stage. Stage presence jud sa duha. Bang.